Oh, kibalo mo unsa ka lahi og batasan ng Espiritu Santo. Ang ulipon mihangyo nga sir, mo mangitagaan-gaan nga trabaho ang imong ulipon. Ibugat ra kayo na unya walay bunga. Wala ka unsay gitubag. Ana siya. Tao kaliwat ni David. Ayaw pangitagaan nga trabaho. Kay gihaw-as ka sa Ginoo gikan didto sa lapok. Kuyog ka sa imong magtutudlo tunga sa balaang bukid sa Dios. Dili aron magkinabuhi nga murag langit, kundili aron pagdawat sa silot. Ayaw sige reklamo. Kay si Rehoboam nga anak ni Jacob, anak ni Solomon di ay, imbes naglaom ang mga Israelita nga pagaan-gaano ng trabaho nila nga bugat nga gihatag ni Solomon, unsay gihatag kang Rehoboam, gibdoble niya ang bugat. Karon ang tuyo dia para malig-on ang Israel. Lahi man ang pananaw sa mga tao kay gitawag man nila buang si Rehoboam. Pero ang tinuod, gisugo to si Rehoboam sa Dios aron lig-ono ng Israel. Maupod ning gibuhat niya sa iyang ulipon karon. Usa niya i-rescue kining mga katawhan niya ining nasura. Giuna niya pag-rescue ang iyang ulipon kaliwat ni David. Kinanglan mudawat yun sa kapaitan. Karon nihangyo nga paggaan-gaanon ang trabaho mungita gaan-gaan. Ay gihatod na hinoon ko sa mas bugat. Ay wa tay mahimo. Kay maoy gusto sa Espiritu Santo. Kay ang gusto sa Espiritu Santo ilalom po na sa basbas sa gamhanang prinsipe nga anak sa hari sa tanan mga hari. Dili ako mao'y nagpili sa akong kinabuhi karon, kundi ang prinsipe nga nagpadala sa akong magtutudlo. Mao nay tinuod. Pero nagsulti siya nga ayaw sila pugsa nga mutuon nimo kay doon na pud na sila kaugalingong unod sa ilang kasing-kasing, mao to ilang paminaon. Kay mismo ang prinsipe nga nagpadala sa akong magtutudlo, gitawag mga nigbuang, gitawag og demonyo, gitawag pag diablo. Ako nga ulipon lang, kinanglan maranasan pud na ako ang nahitabo sa kinabuhi sa yutan ang kinabuhi sa akong prinsipe. Ang paglaom sa tao mayon habang may hininga may pag-asa. Pero ang prinsipe nga nagpadala sa akong magtutudlo nagsulti nga iyang ihatag sa akong immortal body ang otoridad, dili diri sa tan-on akong lawas. Otoridad ba nga usa lang ka single drop nga gikan sa gingharian sa Dios. So baligtad, mura kog ambulance ni sugat ba sa nag-counterflow ba sa traffic. Dili ko ilalom sa batas trapiko. Dili po ko ilalom sa batas Bible, bersikulo kapitulo. Ano man? Ang ako magtutudlo mensahero sa Dios, Espiritu Santo, wala mo ari diri aron kapuson sa letra o mga bersikulo kapitulo. Gawas nun siya. Yari siya aron pagtuman sa kabubuton sa prinsipe nga anak sa hari. Agakon ang gusto niyang agakon. Ang iyang agakon mausab gyud na ang personalidad. Ora nagbuang ba? Dili na siya matik sa normal nga mga tao. Ano man? Dili naman ang resident niya nga espiritu mao ay nag-govern sa iyang pagkatao, kundi ang Espiritu Santo na nga gikan sa gingharian sa Dios.
Pag-ingon nga ayaw daw ata ang mga gasa sa mga anak sa Diyos. O di sundon kay si David, gihatagan na unta sa battle gear o mga metal jacket kay para sigurado nga modaog siya kontra sa higante nga Palestinian. Pero unsay gisulti ni David, dili na mo'y maghatag na ako kadaugan kundili ang Ginoo, tabang sa Ginoo nga Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, may mo tabang na ako sa pagbuntog sa mayabang nga higante. O dili ka ng kwarta, may muhatag na ako kadaugan. Daghan naman ko nalampasan nga mga tentasyon. Ayoda dito sa kaunlaran sa Akobaw, o gibawalan ko niya pagdawat. O sundon sunod ang pait pa gyud kining sarili na kong i-suspension, gibawalan ko niya pagdawat. Buti ba sabot nakahibalo siya unsay maayo, pero ang tao gusto magsunod sa kaugalingon niyang gusto. O di gigutom mangyapon pirmi. Katong dito sa Cubao, pag imbis naghinam-hinam na ako kay madawat ng 8,000, gibawalan ko niya pagdawat. Ang gibuhat niya, gipatoyo kinonggo niya sa Tibok Metro Manila, Northeast, Southwest, Malabo na butas, Caloocan, Parañaque, Marikina, Dumaguete, Cavite, sa Pote Road, balik sa Manila, Quezon City, 7 ka adlaw, 7 ka gabi way suluray o pultahan. Oh, imbes hinam-hinam ko nga mag-enjoy sa 8,000, ay ang gihatag niya silot hinoon, 7 ka adlaw, 7 ka gabi way sa gutter lang matulog. Kay ang pagkaon lagi sa espiritu, kasakitan sa unod, dili na matek sa mga tao nga nagkinabuhi sa unod. Dili po na sila mabasol kay gianak man sila nga unod og dugo, o di magkinabuhi sila nga unod nun. Pero ang katong gipuy-an sa Espiritu Santo, dili na to siya masabtan, muna na to siya praning magistorya. Okay, sige ingon ang mga tao nga hapit na mo balik, go back daw, northeast, southwest sa Israel. Siya kung sa bakbak ang Israel, gilibutan sa daghan niya mga kaaway, buntog. Tinuod na kay pinili man siya sa Diyos. Maupod na inyong nasod, nanangasanga ni siya sa Israel. Dito ninyo makita ang kinabuhi sa akong ipanulti. Sa panahon nga ako ibadbara na ining unod ug dugo nga nigapos na ako. Pero dili na mahitabo, hanto dili itugot sa prinsipe nga anak sa hari sa tanan mga hari. Ang mga tao mahadlok, mubiya sa unod. Ewa man sila kaila sa ilang immortal body. Pero ang espiritu anon gibarkada sa Espiritu Santo, kanunay excited. Kung doon ay sugoon dia ang bughaon ko, ay suklian ako gugma sila. Ano man, kalingkawas naman ko gikan sa pagkagapos ining unod ug dugo. Sige dagan sa toilet, sige dagan sa karinderya, makahulam og energy sa buntag. Pagkahapon kapuyo na pud. Buti masabot. Excited ko atong gasa nga energy nga dili nahulam, dili energy nga gikan sa produkto sa yuta. Saging, kamote, balanghoy o tubig. Katong energy nga gikan sa gingharian sa Dios, marag energy sa adlaw ba o mas taas pa sa energy sa adlaw. Botoy gipangandoy sa iyang ulipon. Karon ang trabaho nako karon tigdawat sa mga pangbubuli, panglalait, pangungutya. Pero panahon nga makalingkawas na ako ining unod ug dugo, nga nigapos na ako, ay dito makita ninyo
Kay ang kamatuoran dili na dawaton, ang kamatuoran gikan sa gingharian sa Dios dili na dawaton diri sa kalibutan sa bakak. Kay ang dawaton diri ang katong mga bakak. O tama tanan, sakto na sila tanan. Tanan reliyon puro sakto. Pero ang dalan padong sa gingharian sa Dios maihap lang sa tudlo. Ang mulahotay pagkuyog sa akong magtutudlo. Oh. Sige giyon sila nga ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw. O sakto na kay mao man gitudlo sa ilang Ginoo si Jesus Christ. Pero ang Ginoo maniid man pod. Samtang nagsige sila glitok anang ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw. Panidan man nila unsay nakaduing si kasing-kasing sa tao. Uy, kwarta may nakaduing ining kasing oy kwarta ihatag niya. Oy, o saging kamote balanghoy o rice o spaghetti o mo pud na ihatag sa Dios. Uy, nakita man sa Dios nga ang sulod sa kasing-kasing sa tao nangandoy man ni sa wisdom sa Ginoo. Kaalam sa Dios ug energy nga gikan sa gingharian sa Dios. Ay silutan to, katuntuhan na silutan. Ano man, tao ka lang ambisyoso ka ha. Nangandoy ka sa energy nga gikan sa Dios. Nya nangandoy po ka sa wisdom nga gikan sa Dios. Silutan ka. Pero malipay ang Ginoo kay akong kaliwat sa Dios pero nagapos dahil sa unod. Di sakiton yun tong iyang yutan-on lawas. Ano man? Mura bag inesisyon mo sulod kag fraternity paka mangga usa ka mo dawaton usa kanila dawaton nga isip membro. Linagitek sa nang tanan parte sa imong lawas. Nya karon mosulod ka sa gingharian sa Dios. Imong dawaton nga pinakasayon. No way. Loko na. Lisod-lisod mga ang anak sa Dios, ang legitimate nga anak sa Dios. Way sala pero gidawat niya ang tanan silot nga para unta sa tanan mga tao sa yota. Siya nagdawat. Nya karon ang iyang ulepon sayon-sayonon lang. Pagsulod sa gingharian sa Dios. Oh, medyo bitinon sa tamo kay ang panahon sa Dios walay limitasyon pero ang panahon sa tao limitado. Atong pasalamatan nakatanom tag spiritual nga prutas. Unta nalipay ang gingharian sa Dios na serve na ako ang spiritual nga prutas diri sa iyang mga children. Purihin ang Panginoon sa ngalan sa most powerful nga Amahan, ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Sa ngalan sa most obedient niyang anak ug sa ngalan sa iyang mensahero ang Espiritu Santo nga gialagaran sa babaeng Birhen kaliwat ni David. Amen.